Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlaw igpapahulay, misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala siyang tinudloan, kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tawo nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, "Unsay imong tuyo kanamo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ko nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula niya ng tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit ug kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila motuman ra bagayod kaniya." Busa, ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag natong tanan. Niadtong milabayng Domingo, ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon, apan dili ordinaryo kanatong tanan nga mga Pilipino, labi na kitang mga Sugbuanon, kitang mga devotos ni Señor Santo Niño, kay ato magisaulog ang Fiesta Señor. Fiesta ni Señor Santo Niño. Kumusta inyong Pit Señor? Ha? Hangover pa? Hangover sa lawas ug hangover sa bulsa. Kung siguro magkapamatuod gid tang tanan nga karon tuiga mas duble or mas triple ang gidaghanon sa mga tao. Kay of course pandemic, then last year murag nag full blast ta. Karon tuiga mura bag full blast pa gyud kay mura bag nabitin last year. Mo lang karon daghan kay mga tao. Ako mismo nakakumpleto man ta ko sa novena ug kaloy sa Dios nakamisagig ko sa mga nobinahan. Grabing duot sa katawhan niya. Bisag unsang orasa, kadlawon nga tos gabi, buswak ang Pilgrim Center sa Basilica. Indot kayo ang pagpadayag sa pagtuo, pagsalig nato sa Ginoo ni Señor Santo Niño. Apan, nakoy nasinati niya itong bispiras, apilod ako sa alas 6 sa misa sa gabi. Apan kay daghan ng kay mga tao, wala ko kasod. So, nisimba na lang ko dito sa Luyo, sa Basilica. Daghang niingon nga, "Father, nalay ka di, Father." Taong kakalusot, Father. Pero wasag ko nagmahay kay indot sa kaining musimba ang pari. No? Kaya kami mga pari usahay ba, sige lamig misa, way simba-simba. So nakasimba, gigos, bispiras. Unya, gawas nga, naksinati na ako ang masinati ninyong mga tao kasagaran nga magdusok-dasok. Mura po, makaingon ko, mao din ni basta magdasok-dasok, no? Kay tanang mga yaw-yaw, tanang mga balikas, ako sang nadunggan kay lagi, naimo gawas, naimo sud, napatoy magsagit-sagit, "Hoy, nakadisturbo mo, nagsimba sa ban mo." Dapat sa kung luyo, nasig pamalikas, naon Sunday sloy. Kan mga P, mga B, mga inana. Tapos, kaingon ko, matay na ba kaning grasya ning simbaha, kay pulos naman nagpamalikas. Although makasabot ta kay lagi, huot niya, samog ayo, pero sahay biya po, no? Mumatter po ang atong sense of sacrifice, atong discomfort, kaalimuot, kahuot, niya usahay mong reklamo, mutong gayaw-yaw, gasyagit, gapamalikas, nagduko-duko na lang ko kay muro baglain man kaayo. Unya, di ba? Daghan sad nato siguro, labi na mo ko nagpuyo diya sa Archbishop's Residence Compound. So, pag bispiras, hangtod na ginas pag piyesta, wagi ko itog kay wag tuot, pikilid, chugs. Grabing disco. Oh,
Wa mo ko katog, natintal na ko, apil na ko panisko ni no. Grabe ang kuan, kanang basura pagid pagkabuntag. Unya, nakadungog siguro mo tong balita no nga grabe natoy piyesta sa usa ka lugar nga nagtrending man to nga nagsinukmagay sa ilang ato sa ilang sinulog. Dili Cebu pero laing lugar. Kaingon tangpunga nga kita nga mga nagdebosyon nakaila ni Senyor Santo Niño sa atong Ginoo hindot kay tagwarawara no? Batubalani sa gugma kanamo maloy kaunta napay uban nato maghilak-hilak napay uban nato murabag grabe ang pagpadayag sa pagtuo upon within that faith and outside the context of that faith how consistent are we in that expression of our faith. Nakaila kita ni Senyor Santo Niño magdasog kita magnet of love. And yet in the end sa atong kinabuhi ang atong pag-ila niya nailaba sa atong pagpanginabuhi. Ako nagipaambit ninyo mga igsuon kay itong ebanghelyo karon si Jesus nagwali sulod sa sinagoga kalit na'y misud nga giyawaan. Misinggit miingon nakaila ko ikaw maong balang sinugo sa Dios. Ang yawa, ang giyawaan nakaila ni Jesus. Apan nagpabilin siyang yawa. Nagpabilin ang tao nga giyawaan. Nakaila siya ha? Apan ang iyang pag-ila wa po nagpasabot nga may yukbo siya ni Jesus. Nakaila lang siya. Apan nagpabilin ang iyang kinaiya nga yawa. Napadinhi, misinggit siya kusog. Mura ba kita? Sinulog, syagit og kusog. Mga igsuon, ang punto gyud niini, kita nakaila, no doubt. Ni yukbo, mihilak, misyagit og kusog, Pit Senyor, Viva Senyor Santo Niño, Ginoo kog Dios ko. Apan kumusta man ta? Nining atong pagsinggit, pagyukbo kaniya. Kumusta man ta nitong pag-ila sa Ginoo? Ang yawa nakaila, apan nagpabilin siyang yawa. Ang atong pag-ila sa Ginoo, naunsa man sad ta? Misaka ba ta? O nagpabilin ta kung unsa o kinsa ta karon? Mga igsuon, nindot kaing pahinumdum sad ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Naghisgot man ni siya una, kamo mga babay, ang mga lalaki nga di minyo, mahala din yung kaugalingon ngadto sa Dios. Kamong mga lalaki nga minyo, ang inyong huna-huna mabahin sa inyong asawa. Kamong mga babay nga di minyo, focus sa Dios. Kamu mga babaeng minyo, mabahin yung una-una sa inyong bana. Una pa, hinumdom ni sa mga banag asawa. No? Kung wa ka maminyo ay pagmahay. O di na sagi ka pwedeng magminyo, ay lang paningkamot nga maminyo ka. Pag-anad na lang. Itutok ay mong pagtagad ngadto sa Dios. Kamu mga minyo ay mo pagpakaulitaw, pagpakadalaga. Ibutang, ipunting niyo hunang-huna sa inyong banag asawa, apilang inyong mga anak. Ug labaw sa tanan kining pahinumdom ni San Pablo mga igsuon, it's not just for the married and unmarried men and women. Basically and ultimately, alang gid natong tanan na minyo ka man uwa, tiguang ka man ubatanon. It's all about our vocation in life. Kung unsa ug kinsa ta. That in the end, we are all children of God and we are never children of the devil. Sa ato pa, ang atong pag-ila sa Ginoo, makita sa atong pagkatao. Ang atong pagbiba-biba, Senyor Santo Niño, makita usab sa atong relasyon sa usag-usa. Sa ato pa, dunay kausaban ang atong pag-ila niya. Sa unang pagbasa, gikan sa libro sa Deuteronomeo, ang Dios miingon sa mga Israelita, magpadala ko kaninyo
propeta. Paminawan ninyo siya. Mao sa ni pahinumdum nato. Kita karon di na ta manginahanglag propetang bag-o. Kaya na natin pagtulunan sa simbahan, gikan sa Santo Papa, ngadto sa ordinaryong Kristiyano na hibaw na niini. Apan daghan nato mangita gihapon tag daghang propeta to the point nga mas kamra ta. Nya gisakyan punis uban, muna na nga bisag human ng Pasko, naga po'y magpahawk-hawk og ninyo. Kaya lagi, di man ta mutuo, di man ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna nga atong pag-ila niya, pag-ila na to sa Ginoo, usahay, wa patakasaka, nagpabilin ra gihapon ang atong kahuyang o kinsa ta. Mga igsuon, ang atong salmo karon, nindot kay nga pahinumdom nato. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. At itong kantahon ko na pag-usap, makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung mahitabo ka na mga igsuon, ang atong pag-ila sa Ginoo, ang atong pag-ila ni Senyor Santo Niño, dili ra kutob sa pag-ila, kundili dunagi mulawom, dunagi mulambo, dunagi malig-on. Ang atong kinabuhi, panginabuhi, uban yun niya sa kanunay.